Good morning, ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Karon guys, September, ron guys. 18. Oh, 18 ba ay 19. Diyan daram ko sa bahay guys. Kay day off kay Martis man. Diyan. Way klase po nagbata ron guys. So, manghinlo ko ron guys diri sa among likod kay sagbot na. Sagbot na guys sa gamong likod. Bisag dili amo guys, hinduan gyapon kay daghag lamok. Na kuan. O day bibi maapil po nagbibi. Hi guys. Hi guys. Gihobs ko guys. Gihanga ko guys. Ala to ana lagi nahagbong ag lingkuranan ko tabi diha be. Ambi to be kay magtiwas nako. Samukan kayo ang bata guys oy. Be adto na ka dito ka kay magbong na itong cellphone. Mag nang kuan man ko guys ganiha ka daob. Kuan ko ari mangibot ko og sagbot ra guys. Ibot-ibot ra ta guys, og sagbot. Ibot ra ni sagbot guys. Ayaw na. Sagbot. No. Kena lang gato na. Ikaw na mo na. Kilma, bibi. Si bibi. Oh, bibi is tigil. Guys, may daghang kuan guys kana ko. Unas. Ini mata lamok guys. Ano naman yung bunga? Buhaan naman yung bunga. Gion. Sim. Ayaw ha, mahagpong. Wala ako pa rin daubag, balik din. Mama. Ay, katawa. Abi na imong gatas pa, abi na imong kuan. Uy, darag, bunga. Buwan ni dako. Buwan ni dako, guys. Asa mo? Namatay. Namatay. Mahagbong ng kuan ha. Bantay ka na ko, John. Say, mag-practice sa kau. Practice na siya ang suwa sa gang. Wato yung lapis. Ayaw ng chalk kay abog. Oh, practice sa kang suwa. Oy, adto na ko na iim ko na ang ibal. Oh, ikaw na dong si Papa. Ha? Drive na si Papa. Ayun siya, 9 AM. Naka manghuam taog ka ng ina si Papa. Kawan, 9 later. AM. Ha? Ikaw ila Lighter. arrival. Hawa ba sa ko kadiyot lighter be. Kaya huring daw ba rin dahon saging. Padung na ka? Biyari be. Padung na. Lighter sa. Naisit, una to nimo. Gibutang magutuno dire.
Mama, Uy, bakit gets ate? Mama, bakit Hag lighter ni Papa be. Dinhira man to sa lingkuranan kuno gibutang. na ako gibuhat or Gani nakagbuhat. Dara guys. asum. Oh, lambiot, ludaob. Waman tay kuan. Baka. Kuan ka ba? Ang saman, Wala tay papel. papi. Ana ra ka diha. Kay mangita ra ko. Di manghilabot sa cellphone ha. Oh, Kay mahagbon. wala na. Ay, gas, di mama. Wala hi guys. Wala. Dog. 1, 2, 3, isa. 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 O, dara papa o. Hinay. Init. Nababay na papa. Init pa pa awa. Hawidi awa. Hawidi. Padung na malakaw si papa. Awa pa. Nababay papa. Amping drive. Pink papa. Kiss. I. Kalimutan ko kiss. Yun. Kasi kapakin na kata. Tanggi. Agtang pachud. Ay, pagkiyata kay. Kiss. Mama. Kiss. Kiss papa mama ah. Mana? Bye-bye. Bye. Bye pa. Bye ma. Bye-bye papa. Amping. Amping. Di magkiatping. Ay, kiat amping ka. Na imong ilong dah cute. Tanay siga naglikod. Tanay nagsiga naglikod guys. Oh, wala guys. Nagsiga na sa likod guys. Init kaayo. Asa man din yabi na ko? Di ay. Pasig nahibilin. Bilis utot. Bao lang ni mo, oy. Ano dyan nakaibaw? No. Gasiga. Gasigag kunot. Ya, ang kunot. Magdakog. Kuan kay. Ito. Hindi halawa na. Kani si ano kay bata jud ka, bata. Adto ra ka dito ka kay init kaayo. Init ako na. O ato lalagi ka dito. Initan kay mama kay doon sa kayo. Init pa more. Init pa more. Ato dito kay na nang lupad oh. Sanay ani na to, ha? Labi, nadaghang kuan bi. Tutong. Katutudo kay init kayo. Bye. Kanami hisod ako guys kay init. Vlog, huwa day kuan be. Agahuwa day ay silhig. Rato na nang lupad, daga na lupad, daga na lupad. Kuan na siya. Sa may nga na sa to. Arigato. Palit mo ito mo tinang. Ala, daghan kayo kuan be. Nang lupad. Dagang nang lupad. Motor sa kagamay. Oh, inig ka nang naimani, no? Diamond papa. Bye guys. Thank you for watching. Naman ako tong likod guys. Nagbut raw sagbut, nagdaob. Bye-bye. Amping mong tanan.